Ang ako ang atirada, manghiring kung asay pista, silupin andam nas bulsa, pamasinog na ay sobra. Bisan asa among sulngon, basta lang dunay kaun, salamat kung dunay litson, silupin ako ng punon. Tagbalay nga akong sudlan, kasagaran kay kwartahan, lagmi kaayo ang sudan, dili jud intaon magutman. Pero kung walay makan-an, way hikay among maatlan, skyflex ra ang madaganan, bas talang di mapasmuhan. Pero kung ako mamista, magdala sa buo kwarta, kay simba kung di malasunta, makauli pakus amua. Pero kung maswertihan ta, kung sudan daghan og sobra, malipay akong pamilya, silupin perting punua. Tagbalay nga akong sudlan, kasagaran kay kwartahan, lagmi kaayo ang sudan, dili jud intaon magutman. Pero kung walay makan-an, way hikay among maatlan, skyflex ra ang madaganan, basta lang di mapasmuhan. Tagbalay nga akong sudlan, kasagaran kay kwartahan, lagmi kaayo ang sudan, dili jud intaon magutman. Pero kung walay makan-an, way hikay among maatlan, skyflex ra ang madaganan, basta lang di mapasmuhan. Grupo namong mamistahay, gitawag kami og asay, always present asay hikay, labi na kung dunay tagay. What's up guys? So hope nga nalingaw mo aning akong video. So shout out agamay. Right, shout out ko sa BNOTR Trail Vlog. Shout out ko kang Lawrence Roy Dispi. Shout out ko kang Batchi Makabingil. Shout out ko kang El Mariano. Shout out ko kang John Mungato. Shout out Laking Probinsya Vlog. And last, shout out to Santiago Miras. Right, thank you very much for watching guys.